Itatak mo na! Yes, mga kasama, maayong adlaw na usab ka natong tanan. Welcome diri sa atong pagpanghatag og brand new nga radio gikan sa DXDC Arimen Davao. Niata karon mga kasama sa barangay Sa no? Tingatong nga syudad sa Davao. Napay naabtan diri mga kasama. Naminaw gato aga sibiyahanan, pero ang radyo mga kasama medyo karaan-karaan na. Busa ang atong misyon karon, ilisa nato og bag-o ang iyang radyo. Niya ang tagbalay. Ayo! Ma'am, ay buntag. Ang buntag po, sir. Kasi pangalan to, ma'am. Medilin. Medilin. Apelido. Gamurot. Ayan, si Ma'am Medilin Gamurot. Pila edad ni Ma'am Medilin? 30 na. 30 si Ma'am Medilin. Ayan. Pagka kasama si Ma'am Medilin, abta na to nga naminaw DXDC Arimen Davao. Unya ang iyang radyo bagka kasama karaan na kaayo. Pero maguntahan nata kang Ma'am Medilin nganong DXDC man gyud ang ginapaminaw kauban sa iyang pamilya. Nganong paborito man gyud ninyo ang DXDC, ma'am? Paborito mo ko ang drama sa DCDC niya. Kay Dodong Dumusbo. Kanang paborito kayo na po. Agi basta no? Dodong irin kadang kaninga ni aga paborito sos makadugang gyud ta ni bagka kasama pampaniud to papamahaw. Ma'am Medilin, okay, salamat kaayo kay tigpaminawan jud kas DXDC. Kanang imong radyo ato nang ilisan og bago. Kay ato nang ilisan kay paborito ni Ma'am Medilin ang DXDC Arimen Davao. Ma'am Medilin, dawat ang radyo nga brand new kay gikas DXDC Arimen Davao. Ma'am, kadiyot lang, sa di pa ka magpasalamat. Patingugo na to. Kung kini siya bagyod butingog ba, bidabe? Bidaw? Tingog yun bagyod kasama. Ditingog yun. DXDC yun, kasamang Adi Bibira. Di basta-basta. Sige. Ma'am Medilin, unsay mo masulti nga nakadawat ka nagbagong radyo karon. Brand new yun, gikas DXDC. Nga napagilogo, handumanan sa DXDC Arimen Davao. Salamat. Salamat po kayo. Sige. Ma'am Medilin, salamat kayo no sa pagpaminaw kanunay sa DXDC Arimen Davao kauban sa imong pamilya. Okay, may adlaw na ninyong tanan. Ako ni sa Radyoman Dudong Rin Lumusbog Tatak Arimen. 621 sa radyo mo, Arimen!